Musta ang tanan nga boys and girls, mga friends nga idol natin na mas may pala. Set out ng tanan nga ta, set out ng mga vloggers ng mga sponsor, tanang mga youtubers niya. Pirmi kang naasa kong huna-huna, bisan sa akong mga damo. Gusto jud kong ako kang makita, o ikasulti bisan sa kadali, og nilakong nga kanunay magakusog makaubanti ka. Wala ka lang masayod, ikaw ang gibangandoy ko. Pagbati ko nimo wag ikausapan, di ko kayang kalimtan ang parihas nimo. Hinaot nga may bawan mo kini, wala ka lang masayang, ikaw lang ang kasing-kasing ko. Tanan buhaton ko kung para nimo, ang pagikalimot wala gyud sa una-una ko. Basta ako magahulat sa gugma nimo, kung ikaw akong makauban. Langit kasing-kasing ang pagabation, ikaw yun ang tinuod kong kalipay. Ang kadali nga magkapos ka, ug nilakong nga kanunay magkakusog makaubanti ka. Wala ka lang masayang, ikaw ang gipangandoy ko. Magbati ko nimo wag ikausapan, di ko kayang kalimtan ang parehas nimo. Hinaot nga mahibawan mo kini, wala ka lang nasayang, ikaw lang nakasing-kasing ko. Tanan buhaton ko kung para nimo, ang pagikalimot wala yun sa una-una ko. Basta ako magaulat sa gugma nimo, wala ka lang masayod, ikaw lang ipangandoy ko. Magbati ko nimo wag ikausapan, di ko kayang kalimtan ang parihas nimo. Hinaot nga may bawan mo kini, wala ka lang masayod, ikaw lang kasing-kasing ko. Tanan buhaton ko kung para nimo, ang pagikalimot wala gyud sa una-una ko. Basta ako magahulat sa gugma nimo, sa gugma nimo. Shoutouts ng tanaw ni Kantaha, ug shoutout ko sa Ninoy Julie ng Willie Noy Jerry Unipa. Ug shoutouts ng Tagalibo no Junior Mundido nila ni Trixie Joyce Mahipos, o ni Clifford Mahipos, o ni Jig sa Tinigan, Jesus sa Tinigan, o Dong Arnel Nerosa,
Sa tanan na lang kay nalimot ako. Okay. Like lang mo ano yung mga boys and girls, mga friends, mga idol, bisag bati ning kanta. I-share lang pod. Guys, react lang guys. Salamat dan sa iyong pagtanaw. God bless always natong tanan. Salamat sa Diyos.